Guys, welcome back to my YouTube channel. Yes guys, today is Wednesday and yes guys, padung ko sa babaw. I'm with Jinjin and Irene. Hi! So padung ko sa babaw karon guys. Yes guys, karon nga quarantine, wala na tay kwarta. So, padung sa babaw kay naman may mga coconut dito. So, gahapon naghakot mig lubi. So karon gibuwad naman siya dito gahapon. So karon maglugit na sad ni. Yes. So karon nga crisis guys. Dili jud ta mag-inarte sa mga trabaho guys. Kay it's because sa panahon karon kinahanglan jud nga natay kwarta nga gunitan, especially karon nga crisis. Paano mo nasabi mabilisan? Diba sakto? So, excuse my ano guys, ha? Oh no, ha? So, kay stress ni siya sa pandemic karon charot. Yes guys, so nato ako ipakita ninyo ang buhatan naman dito. So, see you in a bit. Bye! Agoy. Wala dagan na maningilo. The Carabao. There's the other Carabao. Update na namin sa tawid ang kaing iro guys. Nabuang ba po ng mga iro sige magpangusig. So ano siya nga kuan guys, mo na siya mo ang namin nagpulit diri sa una kung kabantay mo katong Bukid vlog nako dito mo to siya magipakita nako nga area before mo to siya mong balay. So diri man jud mo ang mga tanom-tanom nga mga lubi. So diri mi magkuan manglugit. Yes. Buntod. So nana kong papad to kaya pilog vlog kaya kanis siya pa niya siya nakita sa akong vlog. So ako ipakita so malugit ni ba.
hapit na may mahuman mo na lang ni siya. Then gibati may kauhaw, then ako isugos pa og pakaglubi. Ito akong tanaw na. Sa kong lubi kay arang uhaw guys as in super. Di magsige kahubog. Sige na mamalit og lubi guys, namidaghang lubi. Charot. Sa bukid kay mag-work mo, then ubuhawon mo, climb up the coconut tree. Yan. Ano yung bay sa una guys? Actually dili na siya maubay pa na siya sa mo ang kinalula-alula na mo, pero wala na siya sa time pa nila papa ang amua na dire nga side, pero giguba na siya tungod atong namalhin mi dito sa bay sa mo sa ubos. So, para lang siya, gigaman na lang siya, gitam na siya mga saging. Yan, mga banana, ng mga gabi. Ay, naogman ka! Are pikas! Initiate retreat. Retreat! Ay, at last guys, nahuman na dyan guys. Gisapot. Di ba zoom, gisapot. So, mudun sa ko kay minum ko og butong kay grabe na dyan kauhaw kay nami napatunga sa init. So, agwanta lang gyud kay pobre man. Look at my red. Namuha dyan akong kamot guys. Look. Haman. Butong ra. Na butong wa. Man. Putot. Nabe, tibi-tibi. Putot nang gikuha nimo pa. May bunga. Pait-pait mo na siguro na. So refreshing. So, muli na ako guys. Sakit akong kamot. Look, maklaro. Red na kayo. Look, napakulugito nun sa bay. So, agwantahan si Tani. Agwanta saan niya. Pobre minta dire. So, di kita mag-inartik kay pandemic karon ginana ta kwarta. So, this would be the end of the vlog. Kay murag taas na kayo akong vlog guys. And yes, thank you so much for viewing this video. And this is my simple life living here in Bukid. And if you're new to my channel, don't forget to click the like button, the subscribe button, and hit the notification bell to get notified sa ang mga bagong videos. Sa ang mga bagong videos. Yes guys, dili na siya kuan nga video para lang po madugang sa akong watch hours. Charot! Bye!